Lami siya. Sa bisan unsa okasyon, bida gyud permi ang pansit nga mao'y daling lutoon o paborito sab sa tanan. Sama na lang sa usa ka tindahan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nga gilinyahan ang luto nga nilang pansit. Ngano ka atong tilawan kun lami siya. Nakalatag kining mga sagol sama sa nilutong baboy, sibuyas, ahos, carrots ug uban pa. Gigisa sa mantika ang mga sagol dayon gibutangan og sabaw sa baboy. Unya gibutangan sab sa mga hiniwang repolyo. Padugang sa kalami ang tuyo ug uban pa ang mga seasoning mix. Siyempre, ang bida nga pansit canton. Ito mo pansit, sir, na kompleto nig sahog, din depende po sa paglamit po pagtimpla. Kung sa'yo sekreto? Sekreto ani, secret alam joke. Human sa 5 minutos, naluto na ang pansit. O, giserve dayon. Pinangita sa inyo hangwan. Sa among customer. Magluto mo ani kung dunay order. Oh, maghuwat mi kung naay mag-order mo, pagluto na mo. Pwede po na to. Kuanan o negosito. So, depende. Panglamit. Una. Nasa sila ikuan? Kinupusan. So, lamit sa kuno siya iparis ang kinupusan. Pero, kuwan lang yun na. Tahimang no. Nahinay lang kay putok-batok ni. High blood. Okay. Pwede sa niya pala sa kanon ko. Kaon ba? Ang pansit gitawag nila og pansit di klaro. Ug lutoon na nila kung na special order sa mga customer. Bukang dinadlang og 70 pesos ang kada serve. Usa lang kining putahia nga gilinyahan o gibalik-balikan sa mga customer.